Kining akong gigunitan ba nga crucifix, naaman ni siya nakasabit diri nga puthaw, kini ba? Kining nakasabit diri nga puthaw, Dios ba ni? Ang tubag dili. Walay panudlo ang Catholic Church, ang mga pare wala magtudlo nga kining puthaw nga naa diri Dios kini. Catechism of the Catholic Church 2096, we Catholic, we worship one God. Ug kinsa man na nga God nga gi-worship nga isa ra ka buok sa Catholic Church, mao na ang naa didto sa langit, si Lord Jesus Christ. Karon kay kini nga nagisabit diri nga puthaw dili man da ini Dios. Buot ba pasabot, Brother Amek, Dios da ini? No. Dili ni siya Dios. Unsa man da ini? Mao ni ang picture out, ang gilarawanan ni Jesus Christ nga manaade sa crucifix, mao kini ang Dios. Kanang naa sa langit ba? Pero kining puthaw nga naa diri, dili man ni Dios, kay puthaw man eh. Wala magtudlo ang mga pare, ang simbahan Katoliko, ang Catechism of the Catholic Church, dili gyud ta makabasa nga nagtudlo sila nga kining puthaw nga naa diri Dios ni. Di Dios kay puthaw man eh. Ang Dios kanang nasa langit. Kining crucifix, ang Dios, ang gilarawanan ni ini, mao ang Dios. Mao bitaw nga sa Catholic Church, sa Katoliko, ang cross naagyoy larawan nga nakabutang diri. Nganuman, kay gisiguro lang yun namo nga kanang cross nga among gigunitan, cross nga gilansangan ni Lord Jesus Christ. Kay kon ang cross walay nakasabit diri, dili ta makasiguro ana basin mauna katong tulisan, mao to ang kawatan nga naa didto tupad ni Gunong Hesus sa iyang paglansang didto sa Kalbaryo sa cross. Ako tro na, kining puthaw nga naa diri, dili ni siya Dios. Puthaw man eh. Kinsa man ang Dios, ang naa sa langit nga gilarawanan aning crucifix, mao to ang Dios. Nganuman, puthaw man eh. Manang kayo naman nga Diyos ka puthaw man eh. Ang Katoliko wala magampo og puthaw. Ang Katoliko wala magampo sa mga kahoy. Kay wala man magampo ang Katoliko ini, kay puthaw man eh. Kinsa man ang giampuan kanang Dios nga naa sa langit, nga maoy gilarawanan aning crucifix. God bless. Atong husayon ning paborito nga teksto sa mga Seventh-day Adventist, ang Marcos 2:27. Paborito man nila ni. Ang ingon sa Marcos 2:27, ang adlong igpapahulay gibuhat alang sa tao. Para kinsa man yun ang gihatagan aning adlong igpapahulay? Exodo 31:15, gihatag sa Dios ang adlong igpapahulay ngadto sa mga Israelita nga naulipon didto sa Ehipto. Wala gihatag ang adlaw igpapahulay ngadto sa mga Seventh-day Adventist. Wala gihatag ang adlaw igpapahulay ngadto sa Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified, ug wala gihatag ang adlaw igpapahulay ngadto sa Seventh-day Adventist Local Conference. Ug wala pud gihatag ang adlaw igpapahulay ngadto sa Seventh-day Adventist todo el mundo nga naa karon sa Bukidnon. Wala na. Exclusive ra na siya nga gihatag ngadto sa mga Israelita. Karon ang Marcos 2:27 wala mag-ingon nga gibuhat ang adlaw igpapahulay alang sa tanang tao. Dili gyud na siya mahimo. Nganuman, si Adan, wala tay mabasa nga si Adan ug Eva nagbantay sa adlaw igpapahulay. Wala tay mabasa ana. Ug labaw sa tanan, wala tay mabasa nga ang Seventh-day Adventist nga gitukod ni Ellen G. White niadtong 1863 gisugo sa Ginoo nga magbantay sa adlaw igpapahulay. Wala tay mabasa ana bisan pagtuwad-tuwaro nato ang Biblia. Nganuman nga ang Marcos 2:27 gibuhat ang adlaw igpapahulay alang sa tao. Tungod kay sa unom ka adlaw, ang tao gihimo sa Ginoo, gibuhat sa Ginoo ang tao sa unom ka adlaw. Pagkaugma,
ikapito na kaadlaw. Ikapitong adlaw sa Ginoo, pero unang adlaw pa lang na sa tao. Atong balikon ha. Ang tao, si Adan, tao, gibuhat sa Ginoo sa ikaunom kaadlaw. Pagkaugma, ikapito na kaadlaw sa Ginoo. Unang adlaw pa lang to kang Adan. Wala tay mabasa nga si Adan nagbantay sa adlawng igpapahulay. Ang pangutana, tawo ba si Adan? Yes, tawo siya. Pero wala siya apil. Maingon po dayon ang mga Sabarista. Ikaw amig, tawo ka? Ang tubag nako, yes, tawo ko. Pero dili ko Hudiyo. Wala ko naulipon sa Ehipto. Busa wala ko'y apil anang pagbantay sa adlawng igpapahulay. Kay dili man ko Israelita. Si Adan, dili gud siya pwede magbantay anang adlaw igpapahulay kay ang requirements aron nga makapahulay ka mo trabaho usa ka og unom ka adlaw. Pagka ikapito, pahulay ka. Unsaon man pagtrabaho ni Adan nga sa ikapito ka adlaw, unang adlaw pa man niya. Dili si Adan pwede makatrabaho kayo naman. Ikapito na ka adlaw, unang adlaw pa lang niya. O niya ang Exodo 20, versikulo 8 paingon sa 11, ang requirements nga makapahulay ka sa adlaw pahulay, magtrabaho og unom ka adlaw. Busa ka ng Marcos 27, 2:27, dili gud na makalusot nga moingon mo nga para na sa tanan. No, para ra na sa mga Hudiyo. Ako tawo ko, pero dili ko Hudiyo, dili ko apil sa pagbantay sa adlang pagpahulay. Sama ni Adan, tawo siya, pero wala siya labot sa pagbantay sa adlang pagpahulay. God bless kanatong tanan. Daghan nga mga Sabadista ang nagkayagaw, mahitungod atong unang video nga atong gisaysay, gitagud-tagud nato ang Marcos 2:27 nga ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao. Kanang tao diha reperado na didto sa nasod sa Israel, sa mga Israelita. Wala gyud na gibuhat ang adlawng igpapahulay alang sa tanan nga tao. Wala, dili gyud mabasa diri sa Marcos 2:27 nga ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tanan tao. Daghan nga mga bright nga mga SDA ang nanggawas sa comment section. Daghan nga mga bright, ingon sila, wala kakabalo amik sa Grego ana, anthropos na. Buot basabot sa kuno sa anthropos, all mankind, tanan tao, dili lang kuno exclusive sa Israelita. Tanan daw kuno na, apil ang Seventh-day Adventist. Karon atong sakyan ang ilang katarungan nga ang tao dire but ipasabot tanan, all mankind. Unsa man ang giingon dire sa Marcos 2:27? Og siya miingon ngadto kanila, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao ug dili ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Atong lahuson sa 28. Unsa giingon? Busa ang anak sa tao mao ang Ginoo usab sa adlaw igpapahulay. Ang pangutana, kinsa maning anak sa tao? Mao kini si Lord Jesus Christ, mao kini ang iyang titulo. Karon moingon man mo nga ang tao diha, all mankind, tanan tao. Buot ba ipasabot nga diri sa Marcos 2:28 sa pag-ingon diri nga busa ang anak sa tao mao ang Ginoo sa usab sa igpapahulay. Buot ba ipasabot nga si Kristo anak sa tanang katawhan? Ha? Mao ba na ang logic ninyo nga mga Sabadista? Na? Busa ang anak sa tao. Si Kristo mao na ang iyang titulo, kanang anak sa tao. Buot ba ipasabot nga si Kristo anak sa tanang tao? Bakikaw kaayo na nga katarungan sa mga Sabadista nga pag-ingon nga anthropos, maingon dayon sila nga tanan. Dili man na mao ang but ipasabot. Nga naman kung sakyan nato na ang inyong katarungan nga kanang tao diha tanan na siya, tanan na siya kaliwatan, but basabot nga si Kristo anak sa tanan tao. Anak si Kristo dai sa all mankind. Mao ba na ibot pasabot? Dili na mao. Nganuman, kanang anak sa tao, titulo na ni Kristo, tungod kay si Kristo
tinuod nga Dios ug tinuod nga tawo. Ngano nga gitawag man siyang anak sa tawo? Tungod kay gianak siya ni Santa Maria. Kinsa man si Santa Maria? Tawo. Asa gikan ang kaliwatan ni Santa Maria? Gikan didto sa laray ni David. Karon asa man pud gikan ang laray ni David? Gikan didto kang Huda nga anak ni Jacob. Mao bitaw nga pag ingon diha sa Marcos 2:27 nga adlang ipapahulay gibuhat alang sa tawo ang buti pasabot ana tawo ngadto sa laray ni Huda, ngadto sa mga Israelita. Wala man si Kristo gianak sa tanan nga tawo, wala si Kristo gianak sa tanan nga katawhan. Ug sakyan nato na inyong argumento, pastilan, mga sabadista. Di gyud na magsilbi. Ngano man? Si Kristo anak sa tawo, dili siya anak sa tanang tawo. Kinsa nga tawo? Si Santa Maria. Nga laray ni David ug si David gikan sa kaliwatan ni Huda. Nga mao ang anak ni Jacob nga gitawag og Israelita, mga Israel. Mao na nga ang Marcos 2:27 paingon sa 28, ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa tawo para sa mga Israelita, dili sa tanan nga tawo.